bos. Asa ka, boss? Padung ka dito? Oh, dari ko Ah, dali. ba are. Sakay lang diri dali. Kay padung man po ko dito. Di sari kagikan de. Gitu ko sa budiga liyo ato ay scrapan banyak. Nya. Puli ko dong dia may budiga po ato po. Ah, balik ka diri. Oh, balik ko dia. Ah, Oh, lagi kay init ka sanan. dito oy. Init ka. Ay, timing nga anti ka, nag-ianti ka. Bayan kalau tao. Ole, labihan lang ba no? Ade kalau barang Nya, usa po padung. tahan do Ginoo na kalanta do. Ole, nya usa po. May upang kortahan do di mo ako. Ana gid, may nana gid. Iyo. Apa? Seryo. Ade dai scrapan. Ay kana imong kuan? Murahan. Imong amo na siya? Oh, mana aku abo. Ngano man ngano? Aku daw. Ah, diri na ka? Oh, do ya. Ah, diha ka. Oh, di are ko. Ah, sige sige. Lamat ha? Oh, ay bili mo na, sige sige. Sige daw, lamat. Oh, sige. Scrapan din na dede. Kainita.